Nabisan pa man sa buto-buto, nakahimo pa siya mahigala pag duol sa pultahan aron nga iya mahigalang ilak ang pultahan aron di makasud kadtong duha ka mga minor de edad. Straight to the point. Pero siya hinuon mahigala mao'y na disgrasya in town. Kining nahitabo sa usa ka bata mahigala nga atong ginakonsider nga hero, mga sukid tigpaminaw. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin maabot og 6.6 bilyones pesos nga pundo gikan sa nasudnong kagamhanan alang sa rehabilitasyon hangtod karon wa pa gyapon marilis. Straight to the point. Dul-an na sa usa ka tuig ang nakalabay. Human mahigalan giigo ang sugbo sa kusog nga linog ug ingon man bagyong Tino. Straight to the point. Wa gyud gihapon mga sukid tigpaminaw ngano nalangan man ni mga higala. Nabisi sila dito sa Manila sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Correct ka Straight to the point. Aha. Kanyagi katawa-katawa mga sukid tigpaminaw. Ngano man ning kalakiha mga higala ha unsa may gikabisihan? Straight to the point. Kay kagabi mga higala gitapos na. Nalangan-langan sa ang pagtapos sa pre-trial conference impeachment case batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Unya point. gikatakda nga by July 6, mauna mahigala pagsugod sa impeachment trial. Straight to the point. Ang ginahimo mahigala pre-trial conference pa lang marking of evidences. Mao gipanghimo mahigala og sa presentasyon sa mga ebidensya sa impeachment trial gipaabot nga mulanat kini og 92 ka mga adlaw. Straight to the point. Base ni sa giban-abana sa prosecution og sa defense team. Straight to the point. So mga tulo ka buwan kapinday kasama nga Ken. Igo-igo sa diod nga si Jingo Estrada gisuspenso og tulo ka buwan. Dakong lalisunon mahigalag makaapil ba og buto og di ba? Straight to the point. Pero ang gikinahanglan mga kaigalaan nga buto diha sa atong constitution mga kaigalaan, considering nga 24 ang mga senators, kinahanglan sa 2/3 votes, muna nga kinahanglan gihapon mahigalag 16 ka mga senador ang pagkonbikto mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kataring pagtagad lumudagas tumanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang atong pagpadayon sa isyu mahigala may labot sa nitabo nga shooting incident dito sa San Jose National High School sa Tacloban City. Straight to the point. Atong ipadayon ang paghisgot sa labot ani mahigala kay nadugay mahigalag hisgot naabot na mahinoon po sa pamulitika. Kinsa man kunoy angay mabasol mga sukid tigpaminaw. Dunay uban nga mabasol ni Kiko Pangilinan, ang uban sad mabasol ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Atong klarohon na unsa na ning kalakiha mga kaigalaan. Straight to the Ang point. ato mahigalang pagpadayon paghisgot labot ining kaso o ang atong pag-analisar mga higala ni ining chat-chat ining duha ka mga minor de edad nga nagplano mga higala paghimo sa maong krimen. Straight to the point. Mura lang mahigalag na musil og kuan dito ha. Onya imong katingadaan mga kagilaan kay ang t-shirt mahigalang gisulot do na baka ni kalambigitan tan-aw non sad ni mahigala angay sa ning imbestigahon sa mga shooting incidents dito sa gawas sa nasod nya pare-parehag t-shirt ining 14 anyos mga higala nga bata dito sa Tacloban City. Straight to the O point. ang atong paghisgot sa mga higala sa padayon tong paghisgot labot sa mga chat-chat nila o uban pang mga anggulo mga kagilaan og labi na mga higala kadtong usa ka bata nga hero mga sukid tigpaminaw ining maong insidente nga diin napusilan patay mga higala apan nagpakita og heroic mga higala nga binuhatan atol ni adtong maong insidente. Straight to the Si point. Chris Lawrence Fabian nga ni Sirado mahigala sa pultahan aron ma-safety sila o ma-safety ang iyang mga classmates mao na hinoy na biktima mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Kini guban pang mga isutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko
DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Ato ni tagad pagtagad mga kigalaan no, ang dugang mga isgutanan kay arita mahigala sa mga panghitabo. Balikan nato ni mga panghitabo sa eskwelahan kay diadto milabay mahigala nga mga milabay mga semana man to day no nga dunay babae nga depression tong iya day nga iya mga classmate gidunggab sa niya mga sugid dig paminaw. No? Dito tos may kauluhan nga bahin. June 16 nga panghitabo mga higala unya kinini ang didto ni mga kahigalaan sa Cavite. Ang kining sa may June 16, June 19 deken, no? Ang June 22 mo na ning Tacloban. Na niya pagilain mga higalang hitabo, graduation mga higala bagong ni graduate ni maong bag-o gyud mahigala sa graduation, bago ni tamong sa graduation ceremony, gipusil dito sa may Davao de Oro mga sukid tig paminaw. Naunsa man ning panghitabo ron mga kigalaan in taon? Straight to the point. No? Unya kuha na hinuon ni. Bagong graduate sa college, no? Sa Pantukan. Nailhan na ligo ni sa iyang kauglingong kuha ning taon, no? Dugo mga higala taon. Onya ang usa ka Rodney Bruce nga bag-uhay lamang ni graduate sa kurso mahigalang Bachelor of Technology and Livelihood Education major in Home Economics. Human kini po sila gawa sa kolehiyo ng Pantukan, Davao de Oro. Mo ning hitabua mga sugid ti paminaw kagahapon ni. Na insidente lain po ning hitabua. Lahi po ning sa may Tacloban. Kini bita-bita lang ni kay college sa Maniday. Although kuan gihapon kanana ang dakong krimen gihapon mga sugid ti paminaw. No? Ang katong sa Tacloban may grabe kay mga minors man koy involved. Mo na nga nahimo sang dakong hisgutanan kay mga minors man. Mo ni sa nims no atong naman ni audio nims no. Ato ko nung paminawon kadali. Nas dili pa ta mo kuan mga igala. O kani o? May paggawas niya sa kwan? Kung sa mga kadako sa mga atraso ni mga estudyante nga maabot man sa pinusilay. Sus, Ginoo ko. Mo ni hitabo amigala. Pantukan Davao de Oro gawas gyud sa eskwelahan. Ang biktima mahigala si Rodney Bruce. Igo paggawas sa eskwelahan gipusil. Kuyawa ini mga hitabo aron eh. Lagi bisigar pa sa PNP karon ang motibo sa mao nga krimen. So padayon pang gibisigar, wa pa mailhi mahigala kinsay nagpusil unsay poy motibo inimong krimen nga estudyante mahigala bag-o lang nag-graduate no sa Pantukan Davao de Oro diha gyud gawas sa eskwelahan mahigala maong pagpamusil kolehiyo ng Pantukan. Unsa man problema ha tao ni? Kuyawa ng kalakiha eh. Nakagubot ng taon mga higala, no?
Okay, so ang atong update sa pagkakaroon, out of danger na ang biktima. Salamat lang in taon, no? At least mga higala luwas na sa makuyaw nga kahimtang kining maong gipusil mga kahigalaan. Straight to Ang the point. pinaka deadly mahigalang panghitabo gawas itong linog mahigala sa Venezuela Indekin. At least doon na sila yung mga gipanghimo sa dito nga pagpangrescue, layo ra mahinoon ni mahigala. Ang laing pinakangidlis nga balita katong nitabo gistakloban kay mga bata magud, mga minor de edad. So ang ato ani unsa may mga pamaagi sa atong gobyerno, unsa may atong buhaton nga di na mausab kini inani nga mga panghitabo. Kay supposedly ang atong mga kabataan safety unta sila nga naa sa eskwelahan. Straight to the Mo point. na safe nga lugar alang sa mga bata. Pero kung ani man gani mga kigalaan nga naay mga pagpamusil, alarming kana mga sukid dig paminaw. Atong ipadayon mahigala na ito isgutanan labot sa nitabo sa Tacloban City. Kay dunay mga pagbasol, ang uban mahigala mo basol mga kigalaan ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Ang uban sad mo basol ni Kiko Pangilinan. Labot ini iyang balaod. Ato ning isgutan mahigala kinsa may angay mabasol ni aning kalakiharon. Pero ang ato mahigalang dili ikalimod nga dunay usa ka estudyante nga bayanihon nga nihimo mga higala og bayanihong lihok bisan pa man sa kakuyaw atong panahon na. O gaduna pod mahigalay pulis og tag-iya mahigala sa armas nga medyo dunay kakulian, dunay negligence sa iyang side. Ato ni isgutan karon taon human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, balikan ta mga higala nga mga isgutanan ron hangtod karon ang talk of the town. Mao gyapon ang mga panghitabo didto sa Tacloban City, mga higala. Sa kini ni ang San Jose National High School sa Tacloban City. Gumikan kay na involved ini mga bata. Akong na istorya mga kaigalan ang station manager sa atong RMN Tacloban, si Justin Traya. Sa dugang pa mga detalye mga kaigalaan, duha pa day kabuk day ang nasa ICU day. So tuluning patay, duha pa ang naa sa ICU ug atong iampo nga unta maluwas ni sa makuyaw nga kahimtang mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Ang kuyaw ra ba ini dako ang puuno ning nasa ICU kay ang usa na igo ni sa may ulo. Ang usa na igo sa iyang tinai. Mo ni ang dakong damage nga nahimo ining duha ka mga bata. Duha ka mga minor de edad nga mura man manghigalag mga supervisor sa eskwelahan na nuod og mga classrooms og namusil. So tulo ang namatay niining maong insidente. Si Chris Lawrence Fabian, Ayesa Nicola Dasa o si Julian Sisipara. Mauni ang tulo ka mga estudyanteng namatay. Ayesa Nicole Daso, no? Mauni mahigala ang namatay. Dakong ang puunon ang duha nga naa pa karon sa intensive care unit sa Tambalanan sa Tacloban. Straight to the point. ICU. Hinaut punta nga makasurvive kining duha ka mga bata. Ang uban day nakagawa sa to mga na-injured. Dusin na lang ang naa sa hospital. Daghan may nga injured kay dugo na may nga igo na tapsingan. Doon na po mahigalay pagkagubot na. Doon na mahigalay nanagan. Maka dagma ka magyugdagan ato. Kini lang eskwelahan no, grabe ha kung pagkahuman mahigala sa maong insidente, nagkaguliyang. Di ka ka-imagine sa trauma sa mga bata. Trauma mahigala sa mga tinunan. Pero kuan nimo sad no nga bisan pa man ni ana, ang trauma mahigala ang mga babae naninggit man to. Doon na po yung mga katong lalaking si Chris Lawrence Fabian. Dadyo ka makaingon nga doon na sige dili lubatan day. Dili kuratunon ba? Nga bisan pa man sa buto-buto, nakahimo pa siya mahigala pag duol sa pultahan aron nga iya mahigalang ilak ang pultahan aron di makasud kadtong duha ka mga minor de edad. Straight to the point. Pero siya hinuon mahigala maoy na disgrasya in town. Kining nahitabo sa usa ka bata mahigala nga atong gina-consider nga hero, mga sukid dig paminaw. Na atong naong sa tulo ka mga bata dong names no.
nga nangamatay taon. O niya, pwede ba nila to ni matapad? O, kini o. Mo ni mga bata, klaro ni mo sa aura palandaan mga kigalaan. Sus, duha ka mga babae, ug usa ka lalaki. Mo na nga, ang mga tao, dili ni mo mabasol, ug di sila mo tuo sa unang nigawas nga narrative nga kuno, biktimas bullying tong duha ka bokeh. Mura man to mga gangster, ha? Straight to the point. Pwede ba ning matapad ni mo dong, kanang nangamatay og katong mga biktima? Matandi na to ni mga kwan. Awa, ang mga aura ini mga bataa, mga kigalaan, mga babaeng buhat. Kini mga babayhana, dili man ni mga bully ni mga bataa. Nya kining lalaki mga kigalaan nga si Chris Lawrence Fabian, nakita man nato ang iyang heroic nga gihimo atol mga higala sa hitabo. Tanawa ko ning duha o nga kana dong names o. Gagunit-gunit pagpusil ga picture pa daykin. Unya imong inon nga nabuli na sila day. Ha? Tanawa usa ka mga gara ni mga bataa. Malagmit pa magani nga sila may nambuli ani okay? Straight to the point. Gara-gara mga sugid ti paminaw pamatso-matso nga dunay daang mga pusil. Kining usa 38 caliber ang gida. Kining dunay tupi mga higala nga matud pa mao kunoy hinungdan kay gibuli tungos tupi. Unya kining usa ato lang ni mahigalang giblor-blor kay mamanigod mga kigala ay atong mga lagda sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas nga kini mga bata minor de edad atong proteksyonan mahigala gyapon ang ilang identity kamo may nakasuwat sa atong KBP code mo follow man ta mga sukid dig paminaw pero kining nangamatay naman ang mga biktima mo nang ato na nang gipakita mga kahigalaan. Ingon ang PNP base sa ilang investigasyon 1 month na nga nagplano sa pagpangatake kining duha ka mga suspects. Straight to the point. Kining duha ka mga responsable sa maong krimen. Kay mao lagi to ang ato mga higalang gibasa nga mga chat-chat nila ilang giplano og nangatawa pa sila murag wa gyud dili man ingon nga bullying day nga nagplano sila mubaos ta ni mao ni kay gibuli ta wa gyud ma-mention diha mga higala sa ilang chat-chat indekin. Ang na-mention na gyud nga mga tawa sila murag ilang tripping gyud nga mamusil adtong panahona mga kaigalaan. Straight to the point. Unya ang na-mention nga aware sila nga dunay balaod nga nagprotehir nila. Muna makasabot pa sa ka mahigala nga dunay mo basol sa balaod nga gimugna ni Kiko Pangilinan dili malikaya ni mo na. Ang uban sad mohimog narratives nga si Duterte kuno may basulon. Pero arita mahigala sa mga chat unsa may na-mention sa mga chat? Ang na-mention mga higala nga nagplano sila. Wa ma-mention nga gibuli sila. Wa ma-mention kinsa ang target. Ang ilan ang giday nga mamusil sila. Muralag na musil langgam ning mga bataa. Straight to the point. Kay wa may giingon nga kinsa may tao nga nagbuli na mo ilang tuyo gyud kay. Targeted ba? Kini sa investigation sa police random man ang ilang ginahimo mahigala. Makitaan ka dito kay mapusilan ka. Mo ni anay tabo. So niya atong balikan mahigala to mga ilang messages nila kasama nga names asa man to katotoang pag-andam na bro. Asa man to katong kuno siguro to nga screenshots. O man to ni Matiwas. First screenshot, second, third tingal nga screenshots dong. Tanawon ko na to dong. Kani. Okay. Sige kani. Yo bro, pag-andam la. Matod pa. Pag-andam lang. Adi ako pagkaturog kada auntie. Kwarto bangin la niya bayaan itgan. So adi ako natulog sa ilang balay ni auntie. Ha? Sa kwarto niya kay basin biyaan niya ang pusil. Ha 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 ha. Katawa pa. Sige bro, ha ha ha. So sige sila katawa na bro, enjoy sila sa ilang plano nga mohimo sila og krimen. Straight to the point. Lingaw kayo sila. Murag na sa Cloud9 day nga enjoy sila gyud nga mo nitong himuon sa ilang plano. So, kini mga bata dunay discernment. Mo nang kining 15 years old. Sigurado gyud
nga pasakaag kaso, in fact napasakaan na magkaso, ang 14 anyos may luwas ining kalakiha. Nya ang 14 anyos mao ra bagay agresibo nga mo padayon gyud sa himuon nga krimen ang kining 15 years old nabutang ra gani day nga nisunod niya. Ha? Muna kasabot ra ta mga higala nga ang mga tao dunay kasuko nini mong balaod. Kay ang mga tao ko doon pagkamatay ining tulo ka mga bata, mga inosente kini nangamatay, mangita gyud hustisya, ang ginikanan mangita hustisya, lakip ang katawhan. Sa pagpangita hustisya, niya pa mahigalay naas tambalanan. Plus na pa'y naa sa ICU. Gusto gyud ka nga mga preso ning mga naghimo sa krimen. Kung ang atong gi basihan ang revised penal code pa, Republic Act 3815, preso man ning duha. Pasakaan man ning kaso duha. Pero tungod kay na amending maong exempting circumstance mahigala under Article 12 sa atong revised penal code, in effect na amend kini way lipod-lipod nga kana sa juvenile justice law ni Kiko Pangilinan na amindahan kini na us-us ang edad. Mao na nga luwas ang 14 years old. Dili sa mapasakaag kaso mahigala. Ang 15 years old na may napasakaan. Naamong pa ning 15 years old noon. Nga igo ra sa ni sunod-sunod kay tanaw na to ha, hesitant ang 15 years old. Mas agresibo ang 14 years old. Dunay mga interventions, of course. Naay mga intervention sa balaod nga himuon ining 14 years old. It doesn't mean nga makagawas ni dayon mahigala nga kwan. Pero maadto ni mahigala sa treatment nga para sa mga bata. Dili na yun na punishment day. Nya aware sila ini mga balaod. Kung atong tan-awon ang ilang konvo, ang 14 years old agresibo kayo. Ang 15 years old mapay ni sunod-sunod niya hinoon. Tawa, nangatawa sila perting kuana nila. Ato ipadayon na gudong. Ha? Perting aligrihan nila sa ilang chat-chat. Nya na malikas ni siya mga kagilaan, oh. Malikas niya mga bro, dayon. I just realized, oh tawa, kining 14 anyos may gala maoy agresibo adto sa matuog kuno sa bahay siyang auntie para makuha tong pusil. Unya, mao pag yun mahigalay agresibo ug mao pay naswito. I just realized if we get caught and placed in juvenile, naghisgot pa juvenile law, we could participate ani kunong mga kinini ang change mga kagilaan. Mo na giingon mga kagilaan, no? Malagmit kining kwan. Mo day ning kasabot ni Miguel nga kwan. Oh. So makaparticipate ko no. Oh, niya paghuman na malikas ning usa. Sunod ani dong nga kwan dong. Ang sunod ani nga screenshot dong. Asa to dong? Ato ma-analyze na tong maayo ha. Ang 14 years old mahigala mo oy agresibo ug mas naswito siya. Kanino mo na siya ang sunod? Dili mo man ni masunod ni atong kan kanimo naman na siya sunod dong. They could release us at 18 to 21. Matod pa niya. Oh, sige. If we really change inside, kung mag-usab ta sa sulod, i-release ta nila mga 18 o 21. No bro, it depends kung kasuhan kita. Since 14 pala ikaw 15. Nakasabot na siya na nga, ikaw 15 man ka ako, 14. Kung way patong, matod pa niya mga higala, asa man ang akuan ha, ato ning laruhon ta ni mahigala. Mao ni gyud ang sumpay doon, no? Sige, gamay lang kayo mahigala kay tagsagsaon ta sa niya. Okay. Since 14 pala ikaw 15. Tungod kay 14 anyos pa lang ko, nya ikaw 15. Kung walay patong, makakagawas kita 821. Kung walay patong ko no, makagawas ta sa pagka 21 anyos. Walay ito basta ma-participate kita ha juvenile. Oo. So kinini ang wala ni. No, basta importante nga mo participate ta sa juvenile. Oo. Sige. Mo ni sa mga higala no. Onya asa man to?
takay makasuhan kita murder ngan illegal possession of firearms. Makasuhan kita og murder kini pagpatay plus illegal possession of firearms. Basin makasuhan ta og murder og illegal possession of firearms. Takay makasuhan kita, pinana pa mahigala. Sunod ani dong, asa man ning sunod nga kuan ani. Kini. We stole it. Unsa man ni katuning kuan? Minors can't be charged. Tiya mo na, sito kay. Sito kayo. Mo ni ha. Makakuan kayo mga kagilan mo na kasabot mo nga nganong ang mga tao nasuko ining balaod ni Kiko Pangilianan kay kining mga bataan na sayod sa ilang katungod mga higala diha sa mga balaod nga ilang gamito na. But with due respect mga higalang Kiko Pangilinan, doon na ni say mga tuyo sad nga ngano nga gipasar ning mga balaod. Kay kini magud mga higala mga minor de edad. Di po ni mga kagalaan angay isagol ngadto sa mga hardened criminals. Pero kini mga pagpataas sa kini ni ang edad ang pangidaron mga sugit ni paminaw nga dunay criminal liability diha man kuning nasangit na napita. Di man suito ni bataa mga higala. Takay magkasuhan kita murder ngan illegal possession of firearms. No bro, nga na pa. We stole it. Minors can't be charged. Ana pa. Kuyawa day. Dili bro. Maka iskapot ana. Ang kini mga minor de edad dili ni ma-charge kasabot sa day mo nang karon wa sa ma-charge karon day kasabot sa natanawa di lagi ko ma-charge ikaw may na-charge bro. Ato lang ni Tiwason nag-analisar mahigala ning iyang mga chat-chat ha kay kinahanglan man ning content analysis ni. Kinahanglan ning content analysis mahigala tan-aw nimo ang 14 anyos kung paliha pa ni sa 15 anyos day mao ni kining may tatog na balik kini mo oy 15 anyos ning usa. Para mahaom sa kon ba nga sige kasuhan. Kay kining usagod revolver may dang pusil. Nakapabuto ba ning usa nga revolver ha? Siya ba'y nakapatay mo na problema ron kay kining 14 anyos mo may daghang kanang 40 empty shell gikan gud sa 9mm. So gikan sa 14 years old. Nga mao pa mahigala hinuoy makagawas ining kalakiha sa penalty. Doon ay intervention ang balaod sa mga minors pero lahi na sa mga sukit ng paminaw. No? Kay base sa ilang armas makita man na sa autopsy. Tiaw mo na manghigala. Yato lang ni Tiwason itong taon manghigala kay nabitin tagamay itong oras. Standby lang una. Nga ato siguro paningkamutan nga atong ma-contact si General Jason Kapoy. Ang Regional Director sa PNP Region 8. Para ato makuhaan og dugang updates labot ini mga higalang maong insidente o unsa pay dugang nato nga mga updates pagkakaron. Standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now ang Boy Scout of the Philippines mihimo na og statement. Labot ini mahigala kay kini si Chris Lawrence Fabian sakop ni mahigala sa Boy Scout of the Philippines Tacloban City Council. Tacloban City o ang ila mahigalang council dito sa Tacloban City sa Boy Scout ni padayag mahigala sa ilang kasagmuyo. Ang ilang statement nga miingon, you fought the good fight, you stood as a shield for others, and you live out the scout oath and law until your very last breath. So imong nihatag ka, nakaput up ka, hatag ka og maayong fight, imong gibarugan og nahimo kang taming sa uban, og imo gyud nga giapuy-an ang gipanumpaan nga oath sa scout og ang balaod hangtod sa katapusang yugto, katapusang ginhawa. Katapusang ginhawa mahigala, iya yung gipuy-an ang iyang gipanumpaan isip usa ka Boy Scout. Unya, your heroism at San Jose National High School will never be forgotten. Ang imong
pagkabayani, ang imong bayanihon nga gihimo sa San Jose National High School, dili gayod kini makalimtan. Straight to the point. Ani ang gisulti mahigala sa statement sa Boy Scout of the Philippines. Labot ani mahigala. Pero mo lagi na, dili lalim sa part na kaigalan sa ginikanan. Ato ng tagag pagtagad ning dugang update mahigala. Unsa mahigala dugang mga kalambuan ini kay didto mahigala sa Tacloban City. Luoy kayo mga kaigalano kay doon na pa may mga naapa sa tambalanan sa pagkakaroon. Ang ato mahigala ani bida. Pero dahil kakaingon istorya nga, wa siya maratol yun. Bilib sa ko ni bataa mga kaigalan kay kanauban god. Lima ka, minor de edad ka, kabati kag buto-buto. Maapil ka magdagan. Ha? Pero kini siya maisugon mahigala nga iyang kwan. Presence of mind niya kwan lang. Walang gisyerte. Naigo lang siya mga sukit di paminaw. Morning kalakiha mga kaigalaan. So mo ni atong hatagag pagtagad karon. Ang duga mga updates mahigala sa mga panghitabo dito sa Tacloban City, mga sukin tigpaminaw. Okay, so ato ning sundan gyud kay kini maong hitabo mga higala usa ka dako ni nga panghitabo labi na kay nag-involve ning mga bata. Unya dunay mga ni circulate mahigala nga mga kinsa kuno ang basulon mo na nga ato ni mga higalang i-discuss. Lakip na kining ilang mga chat-chat nining mga bataa, mga sukin tigpaminaw. Okay. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, so ato ni mahigalan tagag pagtagad kay ato sa kunong tawagon sa doktor ni obra day basig doon tayo makuha nga mga kuan ba. In the part sa ginikanan, in the part sa mga teachers, in the part mahigala sa mga kabataan nga makakita sila inani nga sitwasyon bitaw na unsa may nasud sa utok ini mga bataa nga namusilman og ilang mga classmates. Straight to the point. I hope sad mahigala nga maklaro lang gyud ang investigation ani, no? Kanabang sincero nga investigation para makakuha og hustisya ang pamilyas na ngamatay og ingon man mahigala prevent nato nga doon na pa'y mga panghitabo nga susama ani. Straight to the point. Ang maong 15 years old napasakaan na karon og kaso mga higala 3 counts of murder, 3 counts of frustrated murder og multiple serious physical injuries. Mao ni ang nadangatan sa 15 years old. Ang problema ani ra ba? Nawa ha? Kining 15 years old, kung imong tan-awon mga kagalaan sa autopsy result, kay maklaro man kining tulong nga mga nangamatay, kinsa may nakaigo ani nila. Og usara ka round di ay kadtong maong 38 caliber, nakapabuto to sa mahigala, wa makaigo, nakapabuto. So kining tanan nga krimen nga gihimo, krimen sa 14 years old, nga wa ra ba mga higala mapasakay kaso hinoon? Straight to the point. Tiyan mo na kadakong bahak ining kalakihan ni Store. Ang dunay dakong tulubagon na nakapamusil gyud ani. Kining maong 14 years old. Nga exempting circumstance man ni ron. Gumikan mga higala ining juvenile justice law. Dunay intervention nga himuon ang DSWD. So parihan ni diri anatay operation second chance or tuad dito mahigala sa Argao, ibutang nimo na mga bata dito day. Kay lahi man ay mahigalang treatment sa mga bata. Kini bitaw 15 years old to man. So atong ipangutana mi General Jason Capoy tua karon sa Tan-awan Leyte sa DSWD. Kay bata may treatment adto mahigalang naka white sidewall og tupi. Bata mangyapon to kay below 18 years old man to. Ha? Tan-awon nun pa to inig-hearing og doon na ba'y discernment o wa. Nasaka maguning edad mga higala sa why criminal liability tungod ining maong balaod. Although wa magpasabot na nga gawas nun sila. Medyo bitaha lang kay DSWD man mahigala maoy mukustudiya nila dili man priso gyud mga kaigilaan. Dunay mga intervention nga himuon sa DSWD sa tumong og tuyo nga ikabot mga higala sa ilang pag-serve sa panahon
makagawas og maipon og balik sa katilingban. Tagaan bag chance kay mga bata pa man. Mao man ni mahigala ang rationally ining maong balaod. Pero wala gina, in the part mahigala sa nangamatyan, singgit sila justisya aning kalakiharon. Straight to the point. Tanawa ha, ang 14 anyos pa maoy agresibo kayo. Sa ato pa kining 14 anyos mo ni nagkapatay sa tulo day. Mo ni nagkapatay sa tulo. Mao'y nakapamusil atong uban. Kay gikan man sa 9mm pistol ang mga empty shells. Usa ra man ka round gani daytong sa 38 caliber. Kini iyang 38 caliber usa ra bala ni store. So iya lang gining gidadala mahigala sagol sa pamatso-matso siguro doon na siya pusil. But ang doon na gidaghan mahigalang bala kini ni ang 14 years old nga way criminal liability mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Ato ni ipadayon ha tanawon tani ang iyang mga chat-chat mahigala pero dili pa to sa i-check si kasamang Jane Gallardo dakin alang sa dugang mga reports on karon mahigala. Ato sa gitawag sa doktor ni Obra para ato mga kagala ang pa-explain sa point of view mahigala sa usa ka psychiatrist. Basig doon na po'y matambag sa Dr. Obra mahigala labi na sa mga listeners maka-observe mga bata nga murag pitok-pitok lang mata o ron sa ba ha? Makabantay na tandaan o siya ang buhaton. Okay. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala ning atong isgutanan labot ininhitabo sa Tacloban City mga sukid tig paminaw. Kining pulis nga babae nga mo'y tag-iyas pusil di gini makalingkawa sa negligence. Kay kining mga bataa masabot na to sa ilang chat-chat inday kin miingon man nga bangin mabilin ang pusil makuha nako. So kung wa mabilin ang pusil dakin dili sa ka kuha armas. Kung gidapan ning maong pusil nining maong pulis kay issue man niya is OP man nga imong dalhon dili makahigayon ni mga bataa nga magkakuha pusil. Kan dili magkakuha opportunity ba? Mabitan ako gingon bisag gani kita maglakaw-lakaw ka sa Colon area. Kita mismo mo bantay ta kanamang snatchers kana adya mo na gitawag mga manimpuhay. Wala na'y plano unta. Makawatan man na sila mga higala pero usahay na'y panahon nga wa sila planong mangawat pero nakakita nimo nila iagi ka ang imong kwintas ni store murag kadina sa iro nga gold. Makaroon na sila nga opportunity na ni. Straight to the point. Niya na untang mga oras sa wa sila planong mangawat. Makawatan na gunandaan. So, di mo tagag opportunity. Ang problema ni ron, kini mong pulis, natagaan niya opportunity nga makuha niyang pusil kay iyang gibilin. Straight to the point. Muna hitabo ang mga sukid tig paminaw. So, atong balikan mahigala ha, kining ilang conversations ining duha ka mga bata. Matawag manig bata mahigala kay kinini ang 18 years old below na bilong man sa children. Ha? Ano, nagkakunkuan pa sila. Picture-picture pa. Pero itong balikan itong ilang messages sa kasamang names. Masabot ni mo nga mas agresibo ng 14 years old. Siya mo oy daghang na siya mo nakapusil. Aning kalakihag yun. Pero among ning 15 years old, kimabutang man ni conspiracy. Ha? Conspiracy man nila ni. So dili ka makaingon nga lahi ang liability sa usa, lahi ang sa usa. Alkansi lang ng 15 years old. Kay naigo sa edad yun mo yung alkansi niya day. Edad na yun, mo na hinungdan. Kining 14 years old, luwas ni mahigala sa criminal liability kay exempting circumstance ni tungod lang sa iyang edad sab. Although doon ay intervention nga himuon ang DSWD mga sukid tig paminaw. In fact, tuan na karon sila sa Tanawan Leyte sa DSWD. Ha? So ito'y padayon na, mao ni ang ilang mensahe. Bro, we stole it. Minors can't be charged. So ito sila. Ang practice lang mahigala, minors dili mapasakaan. Takay makasuhan kita murder ngan illegal possession of firearms. Matod pa ni ining 15 years old. Kining blow nga conversation, kining blow nga chat sa 15 years old ba ni day. Ang kining tubag mao ni sa kwan. Basin makasuhan ta og murder og illegal possession of firearms. Siya pa ni tubag. No bro, dili bro. Minors can't be charged. Ang mga minor di edad dili mapasakaan. Matod pa niya mahigala. Ya, sunod nga page dong. Sunod nga kwan. Screenshots. Tanawa, sunod nga screenshots.
Yes, bro. Minors can be charged. Yes, bro. That's illegal possession. Ato pa niya. Because we don't have ILTAP license. Kasabot sila daw. Actually, ILTAP license. Basta hanggawa ni mga bata. Kasabot sila. Wa man ta kining license to own and possess firearms. Mo man ang ILTAP. That's illegal possession. Because we don't have ILTAP license. Kamao. Nya, tubag po ang 14 years old. Yeah, we can be charged. But it says, it will be handled different. Ako lang nang giagi katawa ha, pero mo na, timailhan sad ni nga dunay discernment ni mga bata. Suito, nakaplano may mga dagkong taong nagplano dakin. Madagkong taong nga nagplano. Unya atong tiwason pa mahigala og susunod nga kwan, screenshots. Nakabasa naman mo ani bat ato lang nang gibalik mga kagalaan para ato mahigala ma-analisar nga doon na ba'y discernment o ba? Ikaduha kinsay mas agresibo. Paita no? Ang mas agresibo ang 14 years old, ang nakapatay ang 14 years old, nya siya may wa mapasaka kasong multiple murder karon. 3 counts of murder ang nagbaga ba ini kining 15 years old? Nga kining 15 years old may gala angay sa ning mapriso pero mura mo ganig mukoy-mukoy ning tawhana nadala ni sa 14 years old nga mas agresibo niya. Straight to the point. Now, they could release us at 18 to 21 if we really change inside. No bro, it depends kung kasuhan kita. Since 14 pala ikaw 15, kasabot siya. Tungod kay 14 pa ko, ikaw 15. Kung walay patong, magkagawas kita 21 years. Matod pa. Ning usa. Walay ito basta ma-participate kita. Juvenile. Basta importante ma-participate ko ta. So, aware sila sa Juvenile Justice Act. Aware sila, ILTAP, hisgot sila. Maragbandag kong mga tao. Maragbandag kong mga tao. Marag mga correct. Correct spelling para bagyo day. ILTAP ha, kasabot siya nga. ILTAP, kasabot siya ng license to own and possess firearms. Tiya mo na, Nestor. Sa atong tiwason dong, napasay sunod, ano nga kwan dong? Nga screenshots dong. Kani, sunod nga screenshots ka na. Okay, sige ko no be. Ipadako lang ko no be. Ay lang ipakita sa ning akong kwan kay. Kana. Na bro, juvenile that saan he face. May sell tapos school teaching other programs. Kasabot sila nga kining juvenile justice dili sila priso, sama anang pagka-priso sa kwan, naapay school, doon napay teaching, o doon napay lain-laing mga programs. Ato lang ng gagi katawa-katawa, inana, aware ni mga bata, as kangilngiga. Na-interventions na, basta minor de edad kasabot sila. Kaya yung tubag po ng 15 years old, iba itlo, dinhi, haat bro, sa ato bro, sabot sila, lahit niya itong balao sa ato bro. Yes bro, pero makakapatay man kita, ha ha ha, katawa. Makapatay man ta, ha ha ha, katawa. Unya, tubag po usa, ha ha ha, katawa. Ang usapod mahigala, mingon, may case murder tas may pusil kita, illegal possession of firearms. Kasabot sila na Nestor. Sunod niya, kwandong, screenshots, be? Sunod niya, screenshots ko no. Ato ko na padayo names. Gamay lang kay mahigala ha. Ato nang gisubay ni mga screenshots. Kabasa naman mo ani pero ato lang nang gisubay may kahigalaan para lang yun pag scrutinize unsay mga content ani. Mga sukid di paminaw. Kahibalo sila. Nga murder ang kaso. Kay armas ang gigamit sa crime. Kabalo sila. Napanay sa isunod dong. Tanawa ko nung sa isunod nga kinini ang screenshots dong. Ato lang tanawon mahigala ha. Di ano mo masabot nga with discernment kining mga bata. With discernment. Okay, napay sa sunod. Tanawa ko no dong names. Okay. So, i-evaluate na to. Kining tibuok mga higalang sultis lang sa chat. O gi-confirm mga higalang General Kapoy nga 1 month nang giplanuhan ni nila. Nangita ni timing nga mabilin tong pusil sa iyang auntie. Kay wa pa to mabilin mahigala. Dili ni mahitabo nga krimen, nanimpo lang tong bata. Straight to the point. Okay, napa ni siya dong? Napay lain nga screenshots.
Sige ko no. Og napailaing screenshots. Para ato kon magiungot nitong computer gamay. Gamay lang kay mga sugid tigpaminaw. Ang ato ining ato lang ma-analisar og dugang kining content analysis. Kini atong gibuhat mga sugid tigpaminaw sa pagkakaron. Okay kana. Unsa man na? Kini sa man ni siya? Maura? O sa unahan pa? Daghan-daghan man iyang mga text messages. Katong na paranoid ko na siya. Unsa man ni katong kuan? Kani mo na ni. Tambay ana kita kadali may gawas. Kani mo na ni lang conversation dong. Converse ak ha ha ha. Sani 50-50 ka pa, bro. Pagpabuto. Ha ha ha. Mo na siyang nagduduha pagpabuto, bro. Oo bro, medyo. Tambay ana kita kadali may gawas. Tambay sa ako nakita kadali. Sige bro, hulat laak may sakayan. Hulat ako sa may sakayanan, no? Andox, nangutan na pa. Adto sa mag-abot sa Andox, ha? Straight to the point. Ato maghuwat mahigala sa may Andox. Ato tiwason og school bro, didto kita. Tas hatabo kita matambay. Bro, ana o. So adto kita sa school nya sa tabo kita matambay. Dugang pang mensahe. Why bro? Basta paranoid laak. Amo na ni? Yes, bangin kumadihi ante. Why bro? Asa gamay lang kay ha. Itong i-arrange ning ko ana. Bangin kumadihi si ante. Why bro? Basta paranoid laak. Pakadina. Kailangan ta temprano. Kailangan ta kanunay ta nga on time gyud. Mga 8. Tando po ko sa oo. May pagkaplano ha. Sunod dong. Napay sunod dong. Okay. Di pa mait. Ada na ak. Di pa mag alas 8 na anak ko. Ak man ang ilan doy ak. Im. Kanang imo im. Ako ak. Di pa mait. Adan ak. Di pa mag alas 8 na anak ko. Bro. Dali Nananan. Pinaana pa. Maiha kaman boy. Gahulat ko na nala. Naksakyan na motor. Naghuwat lang ko paabo sa kasakyan nga motor. Sige, dugang pa mga kagilaan. Sa unahan dong. Napanay dong? Okay. Basta, saman to. Sige, kana. Napay dugang? Bro, what's better? Ron or tomorrow? Ha. Tanaw, ang ilang mahigalang kwan. Sa may maayo, karon o ugma. Let's go. Ana na yung usa. Tubag mga higala. Palit kita, bro. Palit kita. Bro, what's better? Ron or tomorrow? Now bro, pinanaw bro paning usa. Kitaon ta dito ha. Bit nya ngatawa. Sunod, asa man yung sunod niya kwan. Napay sunod ani nga screenshots. Sige ko no. Aton dawaton mga higala. Okay. Napa ni sa sunod dong? Okay. So, mo ni ang atong mga chat nila mga higala. Bawal bro. Where do we meet up? School ha. Mo ni. Nya tubag pong usa. Mag-kumbat ak. So nagkuan gyud sa kataya ha. Mag-kumbat kuan ko siya. Mag-kumbat ak. Normal hours kita. My gun ready na. So normal hours ta ang akong pusil andam na. Unya alerbo pag-kumbat. Where do we meet up? Mag-kumbat ak. So mag-kumbat ko na siya. Unya sunod dong, napanay dong? Okay. So mo ni, atong ipaklaro, kini mga higala nga mga chat, mabasa nimo, ma-analyze nimo, nga kining mga bataa, dunay discernment. Kini mga bataa. Straight to the point. Unya karon, kini ni ang, og imo mahigalang ma-analisar tanan, agresibo, giplanuhan, murder gyud. Premeditated yun. Edad na hinungdan nga no nga 9 ni. Pero ang ilang pagkasabot ni Sir daw mga dagkong tao nga nagkasinabot. Kuyawa mga sukid di paminaw. So mo ni ang nahitabo mga kaigalan. Standby lang sa ato ipadayon human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.